siya andam aku makalakaw kita supaya sa dalan niya ang saad niya may ganti madawagan. Ang saad niya may ganti Batan pa sila, nilungto sila sa kaapilido sila pamilya. Now, this evening mga kaigsunan, mauli siya ikaupat kagabihin sa atong pagtuon. Mayong gabi ka na itong tanan mga kaigsunan. Mas nindot unta, mana asawa magtapad ani. Mas maayo mo nang magtapad kung nagdunulitay ba? Ambay-ambay kung mutalagsa. Naipaban kay masipod mo magpaduong sa simbahan bitaw ka ng mana asawa. Marang masipog sila magtapad. Masipog sila na mag-agbay-agbay. Agbay-agbay po buhay. Ang inyo sutiyan na mo kinig atong pagtuod karon, usan ni siya importante sa balang asawa, nga ang balang asawa mamintin ang relasyon. Dili na kay dito ka nagkamurag yung duha, pag naay makakita, maglagyo dayon. Pagtapad mo, agbay-agbay ba? Lalay mo, ibigin mo na nilibigin niya sa hubana. Ano yun na? So, ang pinakanindot mo yung galag mga kaigsunan na ang relasyon sa balang asawa mapakita nato sa mga tao. Amen. So, hindi kagabiyon mga kaigsunan, ang atong pagtuon mahitungod sa kahapsay sa pagpuyo sa panimalay karon hangtod sa kahanturan. Amen mga kaigsunan. Amen. Di ta masugot nga inyong panimalay mga kaigsunan. Taman na karong tuig 2024. Taman na tuig 2025 until Jesus come. Amen igsoon. Amen na siya. O ginay pinakanindot mga kaigsunan. Nga ang atong panimalay uban sa itong mga kabataan mag-abot, magkaadto kita sa langit kay mauna siya atong tumong o tinuha sa atong pagtuon. Okay. So mauna siya ang atong pagtuon mga kaigsunan. Happy Family Life Seminar. Unya, dunay tulog ang mga pangagi sa pag-ingon, I love you. Ano sa mga pag-ingon, I love you? Ano ka pag-ingon ta nga, patay na? Mintras buhit pa. Anak, ginagaling no? Say, I love you to your partner. Mga kaigsunan, ano sa mga pag-ingon, I love you sa itong partner? Kung bago pa namin yun, or magduyang pa? Kanang mga tuguyang na, example, ang edad na mga 70, may mo ba kung I love you? Ayun mo dati, silas. Ilapit po, kanang magtupad mo gigda, I love you darling. Ano, good na? I love you honey. I love you kiss. Wala may kiss. Wala kiss. Wala na hilas. Kasi di na po mag-toothbrush, o na di na magpakis. Oy, intino. So, maulis niya ang tulog ka mga pamahagi nga sa pag-ingon ka, I love you. ang usa dili yun. Kabalibalan. Dili yun. Maulis niya mga kaigsunan nga ato sulayan kung kinipas ka, epektibo ba yun ka nang mayroon tag I love you. Mga igsuon, maulis siya ang intro. Atong tanawon si Juan o si Maria. Sulayan nato sa pag-ila ang matag usa. Ilhon usab nato ang atong kaugalingon. Ilhon usab nato ang atong kapikas. Ilhon nato ang atong kapikas. Ilhon nato ang atong kaugalingon. Abi nyo sugilan tamo kung dili ka nimo makailas ng kapikas, kana mo'y problema. Problema na siya. Alakit sa kanimong kapikas. Unsa may tanas ani? Kagabili atong diskutan mga kaigsunan, mahitungod sa atong kapikas. Importante kayo nga masabtan nato kining atong kapikas pananglit. Ang inyong kapikas phlegmatic, Melancholy. natuna na to kung sa karakter sa phlegmatic. Melancholic, choleric, sanguine. Melancholic. Ako igsuon melancholic ko. Ang akong asawa, ang melancholic siya, ako sanguine. Abi niyo mga kaigsunan, diferensya kami, pero akong gidawat ang akong asawa. Usa naman mi. Di naman uuwaw magsutis yung asawa. Unya, inyong asawa, inyong
usa. 1 up to 5 years sa mga pagpanag ninyo, diha pag yun ang inyong pag-ilhanay sa matag usa nato kay sa uyab pa. Grabe. Tinago-tago ang mga batasan. Pag abot gyud ako dito sa ila kadto magko, ay pasumagi na dito budak-budak kagoy, kamot-kamot, kay kamunod man ila dito. Kaya ilang gripo dito di magkon house to house. Pakita gyud sa kabubutan. Hantod na discover mga kaigsunan at 5 years diha na gyud na discover ang atong asawa ako. Mao na mga kaigsunan, importante kayo nga atong tan-awon ang matag usa nato nga mga unsay naa sa ato. Okay. So layan nato pag-ila ang matag usa ilun usab nato ang atong kaugalingon, ilun usab nato ang atong kapikas. O niya na, ilan-ila na, mas maayo mo na magkuang yun. Kada magsilumpihay ba? Kay kasagaran sa mga tao, basta kay mag-ila-ila na, grabe. Tungod kay kita nakalahi-lahi, lahi-lahi usab ang atong pagpadayag sa atong paghigugma. Lahi-lahi ang pagpadayag sa paghigugma. Sa paghigugma, magpakita ta nga puutang ta, unsa na kay itong buhaton. Naya to, attitude nga, basta kay maguyabay pa, grabe ka butang sinultihan, di pasupok, suguon, grabe ka abdik, pag maminyo na di na musugot. Maunay problema mga kaigsunan niya. Niya ay managuyab mga kaigsunan. Tulog ang klase sa pagpadayag sa pagbati. Una, pagtanaw, ganahan siya sa pagtanaw. ganahan siya mo tanaw. Amot, ganahan mabaga mo sa inyong asawa. Ano mo ganahan? Mangartip-ngartip po ng mga asawa para ganahan ang mga bana. Diba sige na ganahan mga bana mo tanaw, kaya di kayo magpanudlay. Di naman ilangkos. Nindot yun, kamo mga babae, labi na yun sa mga babae, ayaw yun mo pag-ingon nga di ka manudlay, sa isa kabuyan, sa isa kasimana, katulura kan maligo, manimahok ng aslong, ayaw yun mo sugot. O niya, pagpalit mo pahumot, lang anay yung bana nga palitin mo pahumot, kay kung ang asawa gwapa, wala yung rason nga ang bana mangita og lain, kay di niya ikabaylo ang iyang asawa. Pagdungog, ganahan siya sa pagpaminaw. Ganahan siya sa pagpaminaw. Kung ang asawa sinuntihan dong, iluta ko dong ni, dong, sige na, dong. Pero ko na, dong, iluta ko dong ni. Di ganahan. Sultihan ta mo mga asawa, ang sikreto sa inyong mga bana, mawin na ninyo, pinakagin sa inyong pagpagaray-garay. Sige na, dong. Sulan lagi karon dyan. Doon, kanabang waswasis na tuting turubi. Ako asawa kay Dods, naglaban na sila, Dods. Ikaw magwaswas ha? Unza? Buhay kayo ko unza? Automatic na na. Abtik na dyan mo. Waswas. Abtik na dyan tungod kay ganahan sa pagpaminaw. Mga hinggalang mga kaigsunan, mga pulisya ang special gift sa banang asawa. Di na tayo ingon nga, special gift na siya. Paghihika, ganahan siya sa pagpahika. Ay, ganahan. Kisa may babae ka rin kanili ganahan. Ganahan, dili kay lang ko lamang bulok. Sipo dili kay, ayaw. So, diyan to mga kaigsunan, ang sikreto sa laki na mawili mo ang budget, hika. Brother Jenny, hikap yun. Hikap-hikap yun. Hikap-hikap. Lambing-lambing. Agbay-agbay. Agbay-agbay. Masuko naman, hilas-hilas. Maingon naman. Mainlam dayon. Uy, kagana. Paghikap, ganahan siya sa paghikap. Ganahan ang mga babae, hikapon. Hikapon mo, uy. Di kaya mo rin hikap kung kapuanon. Hikap. Okay. Diyan na. Usay atong makita diri. O ang asawa nga may gana sa pagtanaw, iyang pagwapuhon ang iyang balay aron sa pagpadayag sa iyang gugma sa iyang bana. Oy, pagwapuhon ng balay. Kinsa may tigkurtina sa balay, kinsa may tigpagwapo. Ang mga asawa, ang mga babae. Tas ato nga ang akong asawa, ingon na siya nga, wag jud ka makadiskubre. Dako usab may di wala ko madiskubre. Wag ko bayag kurtina. Oo, kagwapa tuod di ba kurtina? Jaya pag lugar ka discovery, unsa pa? Kanang nalimpyo itong balay karon arkahimpin. Oo, naku, ingon na yun ko sa iya, ay, darling, sa
kayo darling nga arang Quick kagana. reaction. Mga igsuon, importante yun na sila. I-appreciate na to ang atong mga asawa. Di kailan ko na to, ay, naanak ko na niya mong kagara-garaon. Ayaw. Atong i-appreciate ang atong mga hinigugma, ay, kabuutan sa atong asawa. Arang kabuutan sa atong bana. Bawal siya kay importante mga kaigsunan. Ang bana nga ganahan sa pagtanaw, magabantay sa mga kulor sa saninaan sa iyang asawa. Sa sinina sa asawa. Uy, mga babae, ayaw po mo pagsulot o tinibuyang. Kanang, grabe na pong taon, kanang nagusbat na pong taon, mulakaw bitaw ka, di na mambra, saling kay minyo na, ayaw po. Usba po ninyo, ang inyong style, ayaw ninyo undangan katong sa una sa daga pa mo. Basi kumingo na mga anda, minyo na bitaw, siko na bitaw, ayaw po. Naiuban nga, di nahapit maglakaw-lakaw din sa tapuan, maglakaw-lakaw, nagbitay tao ng tutoy. Ayaw sa. Ang mga panak ng tao, ayaw po maglakaw-lakaw tao na gusto ang lubot. Kaysa ni kay minyo na, nabitaw ta kayo, asang din na mga dagan niya. Minyo na bitaw ta, ayaw po. Ako bitaw mga kaigsunan, permitigin ko kay akong asawa, mulakaw ganit ko, mingo din siya, ija sa tanawon, tanawon ko siya. Patanawa ko sa imong ilisbin. Uy, ayaw na subuta. Maglagot ko usahay mo, na lang ko, magbarong na lang ko na eh. Ugawas ko, magbarong na lang ko. Kay, biskay nakapurman ako, mag-ilis na po kay ang akong asawa, kanang iyang ganahan mo ay iyang gusto. Di ba darling no? Yes. Mauna siya ganahan niya. Mauna siya, kita na to. Banang asawa mga kaigsunan. Nag-call sila. Kana mag-smile. Abi niyo mga igalang mga kaigsunan, uy, panagparas ng tao. Okay? Basig malipo. Oo, Malipo ng inyong kaistorya. Bisang, basi nagsalin ko, manasawa na kita manutbras. Ayaw po. Ang akong asawa, may gula siya nga, sa isa kadlaw katulog. Nakatulog na lang yung kumanutbras. Maunay, ganahan niya mga kaigsunan. Ismail ba? Bahala ka lang mga kaigsunan. Tanaw sa asawa, Ismail. Lipot ko na siya. Basta kay limpyo ang ipon. O, limpyo. Dili kay kuingon nga, malimahon na. Limpyo. Magpagwapo. Ako bitaw mga kaigsunan sa may tanong ninyo sa akong dagway. Uy, sultihan ka mo sa isa kagaadlaw. Naibalo ko kung kapila kong manabot. Kanang malito ko. Kaupat. Kanang, pamba, sagot sa naon. Kaupat ko dang manabot na. Kunya, anisin ko mo duty. Manabot na po kong kaduha. Pagkahapon, manapon na po ko. Pag-ari nila, manapon na po kong sunaw. Sabon naman po nga ko, perla naman po. Kanang sabon ba sunaw ba? Kanang pin-aurin sa kulor. Magpagwapo ko para sa anas. Para na sa akong asawa. Ang akong asawa po, uy, nagpagwapa po siya para po sa ako. Abi niyo mga kaigsunan, ganahan yung kudat mo ulitan. Manahagi ko mo ulit. Alasin ko na ganin mo ulit ako kay magkita na isang usap. Manahagi ko kay ganun man. Gusto ko magkita sa sama-sama. Tawag na yung kuday asa naman kaday. Dari ko sa ubos, magtagbo mi sa ubos, pag-abot mi dito. Mauna nga, importante kayo mga kaigsunan ang atong panglawas. Atong tanawang mga kaigsunan. Hindi naman po kaklaro. Ganahan sa Ang ganahan sa pagpaminaw nga asawa, malipay nga magkadungog nga ang bana mag-ingon nga I love you. I love you. Ako kanang gabi at kanang alisir ng matuyog, iyon ko sa akong asawa. I love you, darling. Ako po na sa umiwan, I love you. Tuyo. Pag matapot, I love you. I love you, yun. Kunya, mulakaw ko siya. I love you. Adyaw mo, sige, kanang di ko na may kay hilas-hilas. Say, I love you sa iyong partner. Pag maanad na rin kahilasan. Pinagahilasan ba? Naganitupan nga mag-isip pa sa kasada, I love you. Huwag may hilas na, kayo mo manakbana, kayo mo manasawa. Kanang huwag maanad mga kaigsunan, marang hilasan. May mo na hilas-hilas. Di oy, mas nindot kanang ingon ta, I love you. Kano sa amang ingon, kung mga matay na, mintras buhig pa mga kaigsunan, si I love you sa imong partner, Jennifer. Bakit yun mo, I love you do.
Pag dili mo tubag, ayang lakaw, kung dili ka mayon, I love you too. Para ma-practice kung unsay iyang reply. Maanad ra kadugayan. O, maalam na lang siya madugay. Ang ganahan sa pagpaminaw nga bana, ganahan siya nga adunay sunata samtang magkukarinyo sa asawa. Uy, ganahan, labi na sa inyong balay. Doon ang ganay mga music, love song music, pastilan na gana. Ako ginamay akong sahod sa bayay, ganahan may magpatukar. Kanya ako sahay ko na kung pagkantahon ng akong asawa. Ganahan ko kung maminaw, tigpaminaw na po sa akong asawa kay siya may hilig magkanta. Gana ka ayaw maminaw. Then, pagkahuman ko na yun, I love you, darling. Kanang di may magkita, I miss you. Kanang ato kong kagayan, I miss you. Kumusta na mo niya? Ibigaw ko ni mo, darling. Importante kayo na po. Importante kayo na pero no? Kana siya, di yun na siya malimtan. Mao na siya, agbay yun. Agbay. Ala na yun, tudag-tuday. Agbay. Dili kay magladyo. Dahil magkita, magladyo-ladyo. Pag way magkita, magduol. Agbay yun. Practice mo, agbay. Dili kay amuray agbay kung gitnit. Ayaw. Bahala adlaw. Kung sa uyang pa, grabe pa ka-sweet. Pag kaminyo na, nagyo ay na. Masipong na hinuan, biskay naanay kuan. Gunit sa kamot. Naanay ihawiran nga titulo. Mag-inunit tayo ba sa kamot? Son, mag-inunit tayo sa kamot. Kung ngit-ngit, gulitan. Kung danlog ang agihanan, gulitan. Pag matuwad ang asawa, yak. Kanday, mirisi niyo makipatuwid ka. Kaayo ni mo tiwasan. Mao na sa problema mga kaigsunan. Ang ganahan sa pagpanghikap, gusto og agbay-agbay. Gunit-gunit sa kamot, sungay-sungay, guyod-guyod, hagwa-hagwa, gitik-gitik o uban pa. Ay, kana siya. Ambot o ginahimon pa ni sa uban. Kana siya. Pagkayot doon, kayuta ko doon, kayuta akong likod, kayot ko ka, gitik-gitik, katakatawa, mo ginay pinakanindot mga kaigsunan. Agbay. Abin yung sunyan na mo ka nagwapumanan ng pag-agbay, hilasan mo. Agbay yun. Ay doon na to, kung nakabantay mo din taga season center, ang among asawa ka na magpauraray sa ako, uy, gunahan kayo po, uy. Gana kayo, magpauraray, maghigda siya sa kumbukton, pagkagana kayo. Pero di gani mo, maglagyo lang, mana to, alinto, ang asawa niya dire. So, tiyanda mo, bisan magsimba mo, dili ni mapil ang tinuod yun na kuhan. O na nga, mas tayo lang kadugpon mo ay mo paglagyo. So, ato tanahon, kung saan yung gisultis, Si Hari Solomon nagaingon, O akong salampati, gusto ko makita ang imong panagway, kaya ang imong naong mahigugmaon, awit ni Solomon 2:14. ang imong naong mahigugmaon. Mga hikalag mga kaigsunan, labi na yun sa mga babae, no? Kaya ang lalaki, dali lang yun ninyo madala. Kana pang pagpa-beauty mo, pagpagwapa. Ayaw kung taon mo mag-inom na, di na yun taon hapit, di na magnusnos, na mga blackheads na, Ilikod pa sobraan pagpagwapa. Pangkay. Panagsakto sa Ayaw ko nga magpagwapon, lipstick, na grabe ng mga, ibutangan ng mga green. Ayaw na siya. Kanang simple na pagpagwapa. Atong makita din yung mga kaigsunan, sa isunod ka gisulti din eh. Gusto ko, di naman ko kakita. Gusto ko nga magbati sa imong tingog, kaya ang imong tingog tamis. Tamis ang Awit ni tingog. Solomon So, 2:14. tiyan ka mo mga higalag mga kaigsunan, ang tingog sa akong asawa na kailagid ko. Tampo na ko na kining lugarahan, bisan ko ko makakita. Magkabati ka na ko sa tingog sa akong asawa, maibalogin ko nga ako kong asawa. Ambot ka mo lahat. Nakailan mo siya, hindi mo ikaw galing, nakailan sa tingog. Walang ilaha. Ay, sa balay kita mga kaigsunan, magpapawag ko kayo. Hingo niyo ang asawa, sa among lods, nakailan ako sa iyong tingog. Mailhan na to ang tingog. Ang tingog sa itong asawa, tamis kayo paminahon. Maulis siya, ang nindot mga kaigsunan sa atong paghiligugmaay. Makita na ito din ang sunod, o sa gisulti. O ang asawa ni Hari Solomon nagaingon, ang iyang bukton ilalong sa akong ulo, ang iyang tuong kamot nagagapos na nako. Song of Solomon 2:6. Nakita ninyo? Nagagakos ang iyang bukton. Mo? Igaganang ang tingog.
Gibog diha, di na magtapad. Kasagaran karon kaya di na magtapad ang managtiayon labi ng mga idarana. Ang akong asawa mag-igsunan, di sa ko katuyog, dahil tanday diri sa akong daibin, di sa ko katuyog ka ng porniro. Araw mo sa kagabi. Bisan mag-duty ko mga kaigsunan na ako ni natuog dito sinter. Duha namin nag-duty. Oo kay, di man ko katuyog igsuon ko waya akong asawa. Ang ako kong asawa mag-igsunan, maglagyong di isab siya katuyog. Nagproblema na gali siya, magto siya misyon. Karon doon na po yung seminar sa women's, ingo na siya sa akong Dodge, ibang dito sa butuan kay di ko katuyog. Pastilan. Mga kaigsunan, mauni siya ang pinakanindot kayo. Gatos-gatos, agbay-agbay. Mauni ganahan sa Diyos ka nato mga kaigsunan. Ang Diyos nagpakita sa tulog yun kapag padayan sa iyang gugma. Pagtanaw. Siya nagatanaw ka nato. Acts 3:4. Pagtinaw. Si Jesus nagaingon tindog. John 5:8. Paghikap. Gihikap niya ang mga mata. Mauni siya ang tulong ka klase mga kaigsunan. Pagtanaw, pagpaminaw, o paghikap. Kung magtanaw ka, iban sa pagpaminaw, o uban po sa paghikap. Hikap yun, dili kay ingon nga, naminaw ka, di po ka hikap. Imong gulitan ang kamot sa asawa. Gulitan po ni mo ang kamot sa imo, banal. Mag-istoryahay mo. Pag dunay problema, kung sa'y problema, mag-istoryahay. Way namin nang sige mag-away-away, biskit Christus pa karon, nang giaway mo, way namin mga kaigsunan. Atong tanawon ang Yabis 3:1. Unsay gisulti dinhi? Ilha ang imong kaugalingon ug ang imong kapikas. Ilha ang imong kaugalingon kapikas. Magkailangan ikaw sa imong kapikas, mga igsoon makaingon yung ikaw ay kaswit din ako. Kaya ang akong kapikas ko sa kabutan niya. Gakos-gakos. Gakos-gakos mga kaigsunan, dili kay mo na, init ka pasok. Sipog dito na Sipog dito dong. Nindot ginagmag-agbay-agbay. No? Unsa nga klase si Juan? Si Juan. Unsa nga klase si Maria? Unsa ako nga klase? Unsang klase ang akong kapikas? Mauna yung mga pangutanas atong kinabuhi mga kaigsunan. Unsa nga klase ang akong kapikas? Unsa nga klase ako? Kaya kung dili mo mag-ilanay mga kaigsunan, dili ninyo makuha ang tinuod ng rugma. Importante yun mag-ilanay pero maayo. Mauna nga makita na ito mga kaigsunan, ang sikreto numero 2. Dawata ang atong kalahian. Respetuhi ang kalahian sa imong kapikas. Dawata ang kalahian. Kung ang imong asawa mga kaigsunan, doon na siya kada pag mag-iulawon, ayaw na ipugos na, sige tayo, ipugulaw na ayaw po. Ang akong asawa mga kaigsunan, kanang buntag pa sa Diyos ay problema na mo, nagunagday, pagpalit dito dahil kong uwil, ay ikaw rin sa palit. Mga bata na mo tuyong pa. Ako na lang yung magpalit ng suog kay ang akong asawa, masipog mapod siya magpagpuan. Kunyari po siya ganahan maggawas-gawas. Ako'y gawas na nawa pa ilampos. Di ka dyan ta magawas ng budget. Kinahanglan, atong dawato ng atong kapikas kung unsa siya. Dili kay, wala na usap ng gadong. Atong dawato ng atong kapikas. Atong makita din yung mga kaigsunan. Ang akong kapikas pinasahi. Pinasahi ang imong kapikas. Wag nilain tao sa kalibutan. Kining imong kapikas. Ang akong lawas wala sa limdigigan kanimo. Sa diha ka sa tago ibuhat ako. Sa wala pa nahimpit ang lawas ko. Nakita na sa imong mga mata. Nakita na sa imong mga mata. Salmo 139:15. Mga balang asawa, kamurag yung nakikita sa inyong ibuok lawas. Ayaw mo kasipog kung makita diha inyong lawas. Tinuod, ita, doon naman ka, pero panahon yun, kamurag yung mga kaigsunan, ayaw kasipog. Ay, kumusta naman ka na, yan naman imong kuwan. Hilas-hilas, dili kasi mga kaigsunan. Nawata ang imong kapikas na imo siyang mahal. Kung nagbitay ng tutoy, bumikan kay daghan na bata, nawata na siya. Dili ka nila, iyak naman imo, dahil, di na ko ganahan mo. Kinsa may nagpabitay anak, ikaw naman po sige mintin. Kung ang imong asawa, imong bana, naunsa lang siya, imo siyang dawaton, ingon ng imong kapikas o asawa o bana. Importante yun, nagdawaton ninyo. Niya siya explain ang asawa. Atong makita mga kaigsunan. Ang personalidad sa akong kapikas walay kaparehas. Dili ako magahimo sa pag-usab sa akong kapikas. Dili mo mausap ang imong kapikas. Dili mo siya mausap. Dawata ang imong
ingon nga siya imong asawa. Kaya kung di ka magkadawat, aroy lahi naman to. Dili di mo madawat imong kapikas. So ginilad na mo manghigalang mga kaigsunan, mga hinungdan na daghan kayo ng bulag karon. Bulag. Dong. Huwag mo kugana, di na kuganahan mo dong. Ingo po, dahil mo kuganahan mo, mga hinungdan na magbulag mo. Pero kung mag-ingon mo sa inyong matag usa, dahil I love you, ang asawa ko mingon I love you, dili din mo magbulag. Kaya inyong magrangi magkatahi pa bulagon, di man madaya atong bulagon. Okay, yan din mga kaigsunan. Nganong ako mag-usabon nganong ako mag-usabon ang akong kapikas sa iyang kagawas o sa iyang pagkatao. Dili na itong mausap mga kaigsunan ang atong kapikas. Sikrito numero 3. Ibutang sa ibabaw sa imong kaugalingon ang panginahanglanon sa imong kapikas. Ibutang mga kaigsunan onsay din sa imong kapikas. Paglaon sa imong kapikas, palitin ko istinol, palitipon. Palitin ko kanang sa ilot, palitipon. Di kay nalimahon ng ilot ang asawa. Manawas po mo panagsa. Ang akong asawa karon pag-ari din ko siya nga, Dudes, nakalimot magpagpalit ng istinol. Dahil mo kwarta Dudes, nagkudari dahil pagpalit ng istinol. Kana siya mga kaigsunan, para na abin yung sultihan ka muna ay maintenance. Dili kay, ada pag-ilang ko sa kanihang discipline dahil. Ayaw po. Palitin po na tawag pahumot. Palitin po na tihan. Pagpapahan po na. Pag-ingon nga, pagulang buhok kay Kuan, may usulong. Pagulawin po na, pa-eskriti po na. Nagusasa. Ay, nagbiyak na kaday. Kanang iban nito ang mga laki mingon nga, karon kay nagpagwapa ka, basi na kay lain. Oy, may huna-huna sa uban. May lain di pagwapahan sa asawa mga kaigsunan ang bana rin. Bana, kini nga kong asawa bitong mga kaigsunan, malipay yung magtanaw ko ang akong asawa sige magpagwapa. Napupunsa na ka. Okay, maulis niya. Dong, ingko dong. Kisang may unang doon dapat kulingkunan ang unay.